nanay daw sa imong ko lang ikuha nimo. Imong maguwang, huwag ba nimo batasan? Ano ba? Ano ka nalipsan, oy? Bisit kay ka! Biskwit! Sige tito. Tawagan ako sa papa. Pinya ako siya kay baon. Sige. Okay. Padali lang din ha, Elmer. Kay mag-prepare ko sa si Ben sa suit. Sige niya, pag-order ng pagkaon, tingnan niya ako kung pilay kompromiso. Amigado tito. Sige. Okay. Hello pa. Oh, Elmer. Wa pa ginaw makiti ang retarded. Okay na pa. Nauli na si JenJen sa ila. Nya, si Tito Vincent o si Tita Pearl, nag-imbita ba to sila? Mag-outing ko ng tibok pamilya. Pabukid ko no. Palahi sa environment ba? Oh, nindot na. For a change. Kunya pa. Manguyog ta? Sa boto na ako sa mama nimo. Pero kung karon, murag dili ko makalugar. Kay wa pay makarelibon ako. Aw hinuon after lunch. Murag okay tingali. Okay siguro na pa. Mag-order pa bitaw pack lunch. Pa, pag-order day sa atong suki pa. Kanang 14 kapak lunch, okay? Okay, may problema. Unya. Asa pa ta pagabot? Diri na sa ila pa. Maghuwat lang mi ninyo. Okay. May bawan ko sa kurason. Kung masugot ba? Sige pa. I-update lang niya ako. Sige. Bye. Okay. Sige iho. Bye. Uy, sa kalimot pa. Ay, dyan kalimti ang pack lunch ha? Sige. Bye. Ano lang, JenJen, mama, papa. Ano kay JenJen? Bibiyaan man JenJen, Jenper. Atong butang JenJen at tutungaan na dito na to nga bayaan ng JenJen. Kupot ng JenJen at to ana. Dagan rum-rum ana, dagan rum-rum. Pero, anak, mato ni Shane Pearl, ikaw magkulong ni Via kay gibilin ka niya kay magpalit siya burger. Pagbalik ko nun ni Shane Pearl, wag ka naman kuno. Di, oy! Mamakak man to, Jenper! Mamayaan man si Jentunga! Dagan man, brum-brum na agad! Anlong Jenjen! Di man napang Jenjen! Anlong man Jenjen! Ang version ni JenJen mo ay ang pinusoto. Sige, ito Ito si Shelter, pag-isultihin. Kay, kung ako'y mag-isulti niya, nagpasig, mahinaikan ko siya. Vince, kalma lang. Dili ni masumpat sa pinalagi sa pagpinutong. Sige lang, sa ultimatum nga giingon ni Elmer, di na sa kumutong nga maghimo pagkadaot si Shane Pearl na to kang JenJen. Anak, JenJen, ikaw na may bang pasensya ni Shane Pearl? Oo, mama! Sinsya lang jud pirmi, JenJen! Love you man, JenJen, Jenper! Jenper! Di jud love you, JenJen! JenJen! Love you! Ayaw, Jenper! Salamat, anak. Nalipay ka ko sa imong gisulti. Love you man, JenJen, Jenper! Love you po, JenJen, Papa Vincent! Love you po, JenJen, Mama Pearl! Lululo Shana! Love you po, JenJen, ay Dondon! May gugawa po, ug Inday Gina! JenJen, tanan! Jen, sige na. Kining paglimpyo na sa mong kaugalingon, ha? Okay? Now, singot. Baho na kay kang init. Ha? Nya, manglakaw ta. Pag-ilis. Simba ta, Papa! Dili.
mag-picnic ta, magpabukid ta, ito tas bukid, mag-outing ta. Ha? Pag-ilis ha, di ko man ligo ha. Oo, Papa! Iilis ko! Okay. Ligo, JenJen! Sige, JenJen, magpailis ka kang Inday Gina, ha? JenJen lang ilis, Mama Pearl, oy! Tama o man, ilis JenJen! Mao ba? Oo. Sige. Isa ka namin sa taas, Vince. Sige. Atuan sa nako si Shane Pearl. Pamatanan ako siya kung makuyo ba siya sa atong outing. Sige, istoryahe ba yan sa iyang gibuhat ha? Pasabta yun. Vince, ako na may baw. Sige. Dali na, JenJen. Oh, bay. Uy, Dong Elmer, di ka mukuyog sa outing? Aw, kuyugon, kuyog eh. Kuyog lang, bay. Mas daghan, mas aligri. Oo, kuyog ko, may sa na makahanggap tag preskong hangin ba, kanang presko pang iko nga mong silingan. May sa makagawas ta sa bayag panagsadong ba, asam day mag-outing. Sa bukid, bay. Magpalahi ko nung ta sa ambience. Ay, nindot na. Sigurado yung makahanggap tag preskong hangin, anak dong. Mayo gyud, bay. Kay ang hangin na mahanggap, oxygen man siya niya, mayo man sa tong lawas. Presko pemi, healthy itong lawas. Aw, may sa pagkuyugon ko dong Elmer. Kaya ron makahanggap sa tag preskong hangin ba, niya maka suroy-suroy ba. Ay, ako ning dali na akong trabaho, kaya upakuyugon ko di, wa na automatic. Kuyog. Sige, sige, sige. Sige, kaliko na lang muna ka. Ikaw man yung kaliko. Thank you, Mama Pearl. Thank you so man. Love you na imo, JenJen. Love you, Jean. Love you po imo, JenJen, Mama Pearl. Kanang imong sinultihan. Hinahinayan ta nag-correct, ha? Para mausab ng imong sinultihan. Sige, arion sa nako ang imong manghud, ha? Ikaw, kaliko na. Ikaw man mo kaliko, mag-ilis ka o para lakaw. Mag-outing ta. Yay! Outing ni Mama, o Papa, o Shinpearl! Unsa day na outing, Mama Pearl? Kana, mangutana gid ka, ha, anak? Kanang outing, manggawas ta ba? Palangitan, magsuroy-suroy ta, mag-beach ta, ligo-ligo sa dagat. Maunay outing. Sige na, arino na ako imigsawan, ha? Sige. Bird. The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Papa Jesus, thank you, ha? Love na, JenJen, Mama Pearl. Love you. Unta, simple, JenJen. Lipay, chud, ayo, JenJen. Na, promise, Papa Jesus, promise. Thank you, Papa Jesus. The name, the Father, the Son, the Holy Spirit.